Hala, kulangan man din ni akong harina. Asa man tos dini bigay akong suguon? Jine! Ah! Alisa, God! Dine! Tawag ka dine, basig siguro po ka na. Suguan dun ko. Tawagan gani, suguan dun na. Padulaw ako, ma! Palitis akong harina dito bigay. Maghatki ko ba? Nakulangan akong harina. Ako na, una! Ang sama na si Mama Bay. Malugo. Ano nga nagdula ta? Nagindod na kayo. Manugod ba jod? Unsa naman ni oy? Wa na jod ko kasabot ba? Kabalong wa ta buhaton. Kita sugoon. Pero magdula ta, sugoon ta. Unsa naman ni? May bang mo palad. Ginagawa mo? Aya! Aya! Call! Call! Napalit ako! Ang call! Oy! Saan ni? Ana. Ato man din yung bata dahil nga bugal-bugalon. Ano ni balik man kadri aday? Hindi ba niyo kung ngain na magpamalit tire? Ha? Lisa badayad. Ay laing tindahan. Asabay ko mamalit. Lisa badayad sa dagom. Kalayo oto. Suri na good. Pasaliw ako ba? Nabasa ang good tong papel ba? Wato ni tuyok kul. Pasaliw ako kul. Sas! Pakyut-kyut padayon. Kiron pa siluon. Di agad bigtian eh. Sabi mo di ay? Palit daw ko kol. Halina. Isa ka kilo. Pagdali kol ba? Halina. Isa ka kilo kol. Unsa nganong man unsa man ninyo day na? Magunsa man day mo nganong mo palit man mo ana? Maghatkit. Isubod ay. Karon lang kang mataa ka. Makabalos yun ko ni mo ron. Tagaan ti kag di maubi. Naglagot ko ni mo tumiagi ba? Ano ito yung palito ni mo? Harina? Ah. Araw. Araw. Nindot ka na bag unang laba. Unsa man eh? Tortina man eh. Mao man ka nagipalit ni mo. Di man eh mao. Unsa day ka? Kasi di mao nga mao ni giingon ni mo. Rutina. Di mo na akong gihatag. Pwede man na. Mao man ni ginaluto sa uban. Nga maghatkik sila. Ang sure ba? Basig nagbuot ka. Basig atik na niya. Aluto day ne. Kortina man jud gulog ni bay. Oh, kalo kaya. Di ba ni mahatkik kol? Kasi di mahatkik nga mao gyud ginaluto sa uban nga lami kay na ilang luto no mao na ginagamit nila. Pinasagol na nila sa itlog. Ginagawa mo. Daro ba? Wako nagyaga dili. Mo lagi na ginaluto sa uban. Biyambi yung bayad be. Bantay kag atik niya. Ipapalang day jud ka. Walang tiga sumon. Bantay lang ka. Lagi mo di tinuod lagi na mo ni ginaluto sa uban nga lami kay na ilang hotcake. Lakaw lay nako. Kay basig makuha na mapagod na tong inyong hotcake dito. Agduda jud ko ba? Dayon ni ma. Atik mo. Totoo. Patuto dali. Kala ko jud ba? Ano siyang kol? Patakag-hatag. Mula magnaunsa. Ubayan na unta ta. Di man tao tangon. Naunsa naman ni ay. Kasabandod ko ani ron. Napagod na to. Ay nang nipalit. Tagaan tag-kortina. Ko oy. Paano jud ko kasabot? Kasamok ba? Pantay lang ha. Sabaan ko ane. Marang ipabarangga jud ka. Pagod ka gol. Uli na ko. Tanaw na to ne. Asa ka ma?
ang nihatag. Portina. Dito ni. Wajan ko sila ani ba? Adot ko kunali ha? Akong ningon dito. Harina, iska kilo. Ang nihatag ni Angkol. Portina. Na, unsaon man ato na ron? Unsaon man ako ng kurtina? Muna ko isagulag itlog. Oh. Ma, wajan ko sala ma ha? Ego ko ni palit. Ako sala ni. Unsa man ni? Iparangga si Angkol. Ah, wa tayo mahimo anak din eh. Wajan tayo mahimo ani ma. Nakabay